Hello kids! Maayong adlaw sa inyong tanan! And welcome back sa atong GNC Cebuano Online! Og I am your Kuya Jun! Og wow! Naana pud tay matun-an dinhi sa atong GNC class. Sama sa action song, memory verse, ug Bible lesson. Yay! So kids, are you ready? Tara na! 1 Thessalonians 5:24. 1 Thessalonians 5:24. Do it, he will surely do it. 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 He who calls you is faithful. He will surely do it. He who calls you is faithful. He will surely do it. 1 Thessalonians 5:24. 1 Thessalonians 5:24. He who calls you is faithful. He will surely do it. He who calls you is faithful. He will surely do it. Do it, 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 he will surely do it. Mga kids, ang atong Ginoo, He is our faithful God. And He will always keep His promise. Kung sa'y nahinumduman nimo nga promise ni Lord. Remember nimo tong sa kamot gani nga I will never leave you. Diba? Jesus said, I will never leave you. O katong isa ka promise, the Lord is my helper. So ang Ginoo mga bata, no? Always gid siya mamati, maminaw sa imuhang prayer. Kaya kung sa man ang imuhang concern na kanang nalisdan jud ka, sama na mag-obey ka sa imong parents, mag-help ka sa family mo sa balay, no, mag-clean or being a good friend, pwede nimong isulti sa Ginoo og mangayo ka og tabang sa iya kay God is faithful to help you. Sige, mag-aampo kita. Father, thank you for loving us, and salamat Lord because you are faithful God who always keep your promise. Lord, thank you for being always true to us. Lord, thank you because you are our help in all situations sa life namo, Lord. Lord, help us to obey you. Help us to obey our parents. Help us, Lord, to be a good friend, and also, Lord, to study well, and Lord God, magkinabuhi, Lord, according to your plan. Thank you for your presence and sa pag-answer sa prayers. In Jesus' name, Amen. Mga bata, aduna ba kang may friend nga naigisaad sa inyo ha? Pero wala niya gituman ng iyang saad. Pero kabalo mo mga bata, sa atong memory verse karon, aduna sad kitay friend nga kumusaad siya, iyahad yung tumanon o masaligan gyud siya. Atong memory verse karon mga bata, makita din sa Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ug ang atong memory verse karon makita di sa New Testament sa book of 1 Thessalonians. 1 Thessalonians 5 verse 24. Kaya akong basahon diri sa Biblia. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. O karon, sabay mo sa basa sa ko dinhi sa tuwa nga visual. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Karon mga bata, akong i-explain sa inyo nga kung sa buot pasabot sa atong memory verse. He who calls you is faithful. Ang ginatukoy nga faithful din nga verse mga bata, mao ang Ginoo ug masaligan nimo ang iyang mga pulong, mao ang Biblia
Julia ug tumano niya ang mga saad diha kanimo. He who calls you, buot pasabot ani mga bata, aduna siya'y purpose sa imuhang kinabuhi. Who also will do it. Ug kung naay ipahimo ang Ginoo sa imuha ug na siya isugo kanimo, siya magtabang diha kanimo ug tumanon jud niya ang iyang mga saad diha kanimo. Ug karon mga bata, kung maod na ang explanation sa ato ang memory verse. Ug kung ikaw bata nga nagsalig na kay Jesus nga imong manluluwas, gitawag ka sa Dios ug ang Dios batinud-anon. Permi siya magtabang diha kanimo ug siya ana siya permi nga mag-uban ug tanan niya nga gisaad kanimo iyahag yung tumanon ug dili siya mapakyas. Kung ikaw bata, kung wala pa nimo nailhan si Jesus, ang imong unang paghihimuon kay saligan nimo siya ug bag-ohon niya ang imong kinabuhi ug ipakita niya ang iyang pagkamatinud-anon diha kanimo. Ug karon bata, aron dali na to ma-memorize ang atong memory verse, atong pagkabuhaton kay ginatawag kini nga crazy stand-ups. Okay, karon ang mga bata nga lalaki magatindog og i-recite ang atong memory verse. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Okay, very good kaayo. Ug karon ang mga bata na pud na babae magtindog ug basahon ang atong memory verse. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Ug karon mga bata nga nakasut og kulay pula ang ilahang sinina. O magbasa sa atong memory verse. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Karon, mga bata na sad nga nag-edad og 7 years old. Mao'y magtindog og i-recite ang atong memory verse. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Karon mga bata, sabay na nato i-recite ang atong memory verse. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Karon mga bata, wala na tay kopya. Okay, sabay-sabay i-recite atong memory verse. Last na jud ni mga bata. 1 Thessalonians 5 verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. 1 Thessalonians 5 verse 24. Amoy higala nga. Nagsaad kanimo unya, wala niya gituman. Tingali na Unsa ka ang rason nga nung wala niya gituman ang iyang saad. Sama sa mga katawhan ni atong unang panahon nga ang Dios nagsaad kanila nga sila papuyon sa yutang saad nga mao ang lugar sa Kanaan. 700 years nga naghulat sila sa saad sa Dios. Ug haduol na sila sa lugar sa suba sa Jordan. Ug wala pa yun nila nakita ang yutang saad. Ug ang ilang kauban mao si Joshua. Giubanan sila padulong sa suba sa Jordan. Ug dito sila kampo ug 3 ka adlaw sa suba sa Jordan. Gisultian ni Joshua ang mga opisyalis nga moadto sa kampo ug pahimangnuan ang mga tawo didto aron nga makahibalo sila kung unsa ang dapat himuon. Ug moadto sila didto sa kung unsa ang ilahang pamaagi sa pag-adto ug pagtabok sa suba sa Jordan. Ug giingnan sila sa opisyales nga kung makakita sila og sudlanan sa kasabutan nga yayungan sa mga pari, sunod kamo. Mao kana ang mando nga gipahimangdo kanila sa mga opisyales. Ang sudlanan sa kasabutan giputos kini sa panapton nga asol ug bililhon gayud kini ug
gihimo kini nga naay maayong katuyuan. Ug kini nga sudlanan sa kasabutan balaan kini. Ug dili dapat sila mo paduol tungod kay kini balaan. Ug ang mga tawo nakasala. Sama usab kanimo bata nga ikaw nakasala diha sa atubangan sa Dios. Sala nga imong gihuna-huna, imong gisulti ug sala nga imong gihimo. Apan ang Dios mahigugmaon. Ug ihang gipadala ang ihang bugtong nga anak nga mao si Jesus. Ihang giangkon ang silot sa sala nga atong gihimo. Unsa iyang gihimo? Siya gilansang dito sa cross. Namatay ug wala siya nagpabilin nga patay ug siya gibalik dito sa iyang gingharian. Ang tulong sa Dios nagasulti dinhi sa Biblia sa 1 Peter chapter 2 verse 24 nga nagaingon dito sa cross gidala ni Kristo diha ang iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kung dili magkinabuhi nga matarong pinaagi sa iyang samad na nga ayo kika. Nagsulti usab siya sa Ephesians chapter 2 verse 13 nga nagaingon, apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga bata, nahiduol na gyud kita sa kang Kristo ug nahiusa na gayud kita pinaagi sa ihang dugo nga ihang giula dito sa cross. Ug gusto sa Dios nga kanang tumanon gayud nato ang ihang gusto, ang ihang kabubuton ang dapat masunod. Ug dili gayud nato siya pakyason tungod kay ang Dios ang ihang saad tumanon gayud niya ug wala siya nagapakyas. Sama sa ihang gihimo dito sa mga taga Israel nga ang ihang saad matuman gayud. Ug mga bata, si Joshua nagsulti sa mga katawhan nga himuong putli ang ilahang kaugalingon tungod kay ang Dios maghimo og kahibulungang butang niining adlaw. Mao kana ang gisulti ni Joshua nga kinahanglan gayud nga kanang bag-uhon nila ang ilahang kinabuhi ug tumanon gayud nila ang Dios. Ug dili gayud nila pasipadaan ang Dios. Tungod kay ang Dios maghimo og maayo ug kanang kahibulungang butang niining adlaw. Ang 1 Thessalonians nagasulti dinhi 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 nagasulti nga 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 nga nagaingon, matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Mga bata, ang Dios matinud-anon gayud. Kung ikaw motawag kaniya ug kung unsa man ang imuhang problema, imo gayud isulti kaniya. Tungod kay ang Dios matinud-anon sa pagtubag ni ana. Tungod kay ang Dios wala siya nagapakyas sa iyahang mga saad. Sama sa iyahang saad sa mga taga-Israelites nga sila magaadto sila sa yutang saad. Ang Dios usab nagsulti kang Joshua. Ug gisultian siya sa Dios si Joshua nga kinahanglan gayud nga pasidunggan siya, no? Ug ang Dios nakigsulti kaniya nga kanang andamon ang iyang kaugalingon nga ang tao maging maisog nga sila motabok dito sa sapa sa Jordan. Ug nagsulti ang Dios nga kung alsahon na o yayungan na sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan, kinahanglan gayud nga mudistansya ang mga tawo ug inigtunog nila sa sapa uga ang yuta, mumala ang yuta ug motabok ang mga katawhan. Mao
mao kana ang gipahimangno sa Dios diha kang Joshua. Gisultihan sa Dios si Joshua kung unsa ang iyahang himuon ug ang tubig dinha sa kanang sapa mupundo dito sa ibabaw. Ug mao kana mga bata nga ang mga katawhan gitan-aw gayud nila ang sapa sa Jordan tungod kay kusog kaayo ang hagunos sa tubig. Ug delikado gayud sa pagtabok. Apan ang Dios natigsulti kang Joshua kung unsa ang maayong himuon. Ug sa ilahang paglakaw, mga bata, sa dihang nakita na nila nga giyayungan, gialsa na ang sudlanan sa kasabutan, ang mga tao nisunod kanila. Pero distansya sila. Ug sa dihang nitunog na ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan, sa sapa, niuga ang sapa. Ug ang mga katawhan nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan, sa sapa, niuga ang sapa. Ug ang mga katawhan nanabok sila sa sapa. Ug katingalahan gayud, no? Kay ang tubig nipundura dito sa ibabaw nga dapit. No? Nipundura sila ug niuga ang yuta. Inana mga bata, ang Dios sa paghimo sa mga butang nga katingalahan gayud. Ug ang Dios usab naggiya kanila, naguban kanila nga ang ilahang mga kaaway dili sila atakihon tungod kay ang Dios ang maglimpyo sa ilahang dalan. Ang ilahang mga kaaway dili mo atake kanila. Ug sa dihang nagalakaw sila nga nagauna ang sudlanan sa kasabutan, ang mga katawhan sa Israelites or ang mga katawhan ng mga Israelinhon natabok sila dito sa sapa sa Jordan. Ug nakita sa mga katawhan no nga kanang ang nakita sa mga katawhan nga ang gahom sa Dios nagauban gayud kanila. Ug ang tanang mga katawhan nakatabok gayud ug nakaabot sila sa ilahang paadtuan. Ang katingalahan gayud ang gihimo sa Dios, mga bata. Katingalahan gayud ang gihimo sa Dios tungod sa siya wala gayud nagapakyas sa iyang saad. Nga ang mga katawhan nakatabok dito nga wala sila naunsa, wala sila nalunod tungod kay sa dihang pagtabok nila nimala ang sapa, no? Ang suba sa Jordan. Ug kinahanglan gayud nga katingalahan gayud ang gihimo sa Dios. Ang sulti niya dinhi sa Biblia sa Philippians. Tan-awon nato mga bata, ang gisulti niya dinhi sa Philippians. Philippians Ang gisulti niya dinhi sa Philippians chapter 1 verse 6, ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo. Ang Dios, kung musaad ang Dios sa primero, humanon gayud sa Dios hangtod sa katapusan ug hangtod sa iyang pagbalik. Busa mga bata, kung unsa man ang naa sa sulod sa imong kasing-kasing nga nalisdan ikaw, sultihi ang Dios. Tagai og kanang panahon ang Dios nga isulti kaniya ang tanan tungod kay ang Dios wala siya nagapakyas sa iyang saad ug kana siya hangtod sa kahangturan iya gayud kanang buhaton sama sa iyang gihimo sa mga katawhan sa Israel, no? Sa mga katawhan sa Israelites, mga katawhan, no? Then ang mga tao nalipay gayud sila sa dihang nanabok sila ug nakita dito nga ang gahom sa Dios ug ang mga tao nalipay ug giingnan ni Joshua ang mga tao nga magkuha sila ug kanang 12 ka buok bato ug kana siya mao ang timailhan nga sila nakatabok dinha sa suba ug ilahang gifile no ilahang gipatong-patong ang mga bato
ug ilha kining gining gibutang sa daplin sa sapa. O kung may naay tawo nga mangutana kanila kung unsa kini, mao kini ang timailhan nga sila nakatabok og sa gahom sa Dios na naluwas sila og nakatabok sila ug ang Dios wala gayud nagapakyas sa iyang saan. O kung may mangutana kanila, mao kini ang ilang itubag na sa pagtunog nila sa suba sa Jordan na mala ang yuta. Ug mga bata, napadungog ang hari sa Kanaan. Sa katingalahan o kahibulungang butang naghihimo sa Dios nga nakatabok ang mga katawhan sa Israel. Ug nadugmok gayud ang kasing-kasing sa hari tungod sa gihimo sa Dios nga mga katingalahang butang. Ug ang sulti niya sa 1 Thessalonians, dinhi nagsulti ang Biblia dinhi sa 1 Thessalonians 5 verse 24 nga nagaingon, 1 Thessalonians 5 1 Thessalonians 5 verse 24 nga nagaingon, matinud-anon ang nagatawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Tungod kay ang mga katawhan ang mga katawhan nga nanabok didto matinud-anon gayud sila nga nagtawag sa Ginoo. Ug ang Ginoo dili gayud magpakyas tungod kay buhaton gayud niya kini. Kamusta ikaw bata? Matinud-anon ka ba nga nagpanawag sa Ginoo? Gibuhat ba nimo ang gusto sa Ginoo para kanimo? Ang mga butang nga gisamon sa Ginoo sa imuha, gihimo nimo? Wala ba ikaw ni pakyas? Kung ikaw bata, dili matinud-anon diha sa Dios. Padayon ikaw sa paghimo sa mga butang nga ang Dios gayud ang mahimuot sa imuhang kinabuhi. Tungod kay ang Dios, wala siya nagapakyas sa iyahang saan. Magadukog kita sa atong ulo ug magaampo. Gamhanan ug mahigugmaon nga Dios. Salamat tungod kay ikaw ang Dios nga wala nagapakyas sa mga saan. Tabangi kami nga mahimo kaming matinud-anon diha kanimo. Ug tabangi kami nga mahimo namo ang gusto nimong himuon para kanamo. Salamat Ginoo sa tanang butang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Wow! Our God is a faithful God and will always keep His promises. Walay promises na dili niya kayong himuon because God is faithful. Like sa atong story ganina, unsa gani ang gitabok sa mga Israelites before they enter the promised land, the Canaan. Yes, nakatabok sila sa Jordan River. O grabe ang milagro, no? Kay nag-stop yun ang current sa river para makalabang yun ang mga Israelites and God's people. O unsa gani ang atong memory verse, no? Unsay lesson sa memory verse nato sa 1 Thessalonians 5:24? Yes, our God is faithful and He will always keep His promises. So, kids, always remember that truth that God is faithful sa iyang mga promises sa imo o even sa imong pamilya. So salamat and thank you for watching our GNC class. I believe na daghan mo natun-an karon adlaw. Bye-bye! God bless!